Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw kanatong tanan no. O karon di ay mag-upload sa tagsumpay sa atong drama na ang yawa nga gustong maanghel. Parte na ta. Pasensya kayo ha nga madugay ko upload aning drama ha. Once again ko ni mag-upload mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kung di ta maglangan no ato ng sugdan ning atong sugilanon part 10. Ang yawa nga gustong maanghel. Ug salamat kaayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ug shout out kaninyong tanan nga laminaw aning dramaha. Ug di ta maglangan no ato ng sugdan ning maong sugilanon part 10. Ang yawa nga gustong maanghel. Ako ra si Mirasol! Bisag unsa pa'y mahitabo! Way makailog niya, gikan ako! Ako siyang asawa. Kung di na mo sila kayan, karoon na yun. Patyong taka o magkuyog na dito sa impyerno. Tor! Ayaw! Pero saan mo na ako siyo? Kining tawanan mo nagpapatay na ako ganito. Sakit kayo sa kong buhok nga siya mo'y pagkaslan sa kong asawa. Timan ni Tor! Yang imong misyon nining kalibutana na mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahakang maanghel? O lagi. Pero saan man ako siyo? Wa ko may baw kung saan. Aray, sakit ako na to. Karong imo magong kinukul siyo. Timan ni! Yawa ka nga gustong maanghel. Busa sunda ko. Pilia ang pagpasaylo sa imong isig katao. Wada ang pagdumod. Pahariya ang gugma sa imong kasing-kasing. Ug kunahuna. Ug labaw sa tanan. Pahariya ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog di kag balik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel. Gituyo pagmugna kining makalingaw ug puno sa pagtulunan nga sugilanon aron kitang tanan higmatas kamatuoran nga diay kita naglumlum na sa atong garbo kahakog ug kasina nga ang atong kalag padung na ngadto sa kalagdagan ug kapildihan. Ang yawa nga gustong maanghel. Mugna sa tagsulat, Emmanuel Sacol, ubo sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Benze, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Gary. Ug mapasigarbuhong nga gidalit kaninyo sa RMN Drama, Ang Yawa nga Gustong Maanghel. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maangil. Di lang siguro nato pugson si Riming, nay. Kinaaman sa si katarungan ko. Oy, dili na mahimo oy. Bisag unsa pa nang iyang katarungan, Mirasol. Kinahanglang mo tambong gid siya. Ug siya giangang himuong maid of honor kay igsuon ka niya. Di lang siguro nato siya pugson, nay. Nakasabot man sa kong Riming. Mangita na lang siguro taglain. Makiksulti ko niyag usab. Misaad man to siya nako nga ining si Manaha, buhukom siya. Ako rin mahibaon niya, Mirasol. Kinahanglang mo apil gid siya. Nganong law man kayo kag panghubaw? Oh, kwan. Malang ko'y huna-huna, O sa may mong gihuna-una? Kwan ba? Kato ba si Paulo? Unsa may gituyo niya diyan nimo? Unsa man, nangulitaw to siya nimo? Oh, waoy. Ayaw lang to og tagdatong tawhana. Pagtarong ba? Di ko gusto nga magsamok to nimong tawhana. Kaslunon na ba yata? Ayaw ka balak ka din. Naibaw na to siya nga kaslunan na ta. Oh, wa ko kauyon sa batasan na itong tawhana da. Wa respeto. Naibaw ko nga, nangulitaw to siya nimo. Pasag din na lang, good. Wala na'y kaso din, uy. Ang importante nga hapit ang atong kasal. Oh, pero naaday hinoon ko'y pangutanan ni mo din. Unsa man na? Mutuo ba ka anang reincarnation? Ngano kung ako may imong pangutan on pa ana nga. Wa man ko kalibutan ano mga butanga. Ug usa pa, sa tinuod lang mer. Di ko interesado anang mga butanga. Tong kay ang importante para nako sa ako ra gyud kinabuhi. Wa na lain. Ikaw ra gyud. Pero yun na ba? Anong nangutana magkabahin, ana, ha?
Kuan manggod. Hmm. Gipadam ko manggod ko ni Arturo nga dako kuno siyang buhi. Ha? Naunsa, makatawa lang tani mo, Miroy. Mura manggod og tinuod ang akong damgo din. O niya si Arturo kuno. Migamit og laing lawas. Uy! Ayo, pagtuo, anong damgo? Uy, damgo ra na, damgo ra na. Wa manggod ko motuod dayon, good. Nahibaw ko kung damgo ra to. Pero usahay baya, makaingon ta sa atong damgo nga murag tinuod, di ba? Oo, mura lang, mura. Pero di yun na tinuod. Yun na paragod. Kung pananglit lang sa matinood ang imong gisulti, so may mahitabo sa atong relasyon. Wa ko mahibaw din to. Ha? Uy, sa to pa di ay. Nagduha-duha pa di ka na ako. Di man sad sa ingon anak din. Pero unsa man gyud? Magpakasal pa ka na ako kung sakyan nato nga tinuod ng imong gidamgo. Naoy, di na lang siguro ta magiskot anak din to. Nahibaw kung dili gina mahitabo. Kay damgo ra tong tanan. Ay, pastilan, tintay. Baguhay lang kami nag-istoryahan na ni Mayor. Misugot siya nga siya'y usa sa muluhod sa kasalon niya nila ni Dindo og Mirasol. Uy, mauba, Jer. Hasta si Kapitan. Ang wapa na kumaing ni, ang gobernador na lang. Uy, di na siguro kinahanglan nga hastang gobernador, uy. Igo na lang mayor ug ang kapitan nga mo'y atong dapiton, uy. Uy, tintay. Basin na limot ka, ha? Nga ingrande ang kasal sa atong anak. Uy, Jerry, baya ka do. Wa man kasugo ang hastang gobernador maogi imong paludhon. Mas maayo magilang apel ang gobernador, tintay, ha? Aron makaingon ang tanan dinis ato nga. Ingon initak kahalang doon ining dapita. Ay, ni mo, Jerry. Kamabaw ba ni mo kalipay, oy? Mabaw. Mora ginay mong giapas, ha? Aron ingnon ka, anak? Nusa ka mo. Kuan dili ba? Kuan ka lang. Angay kang mag-agad nila ni Mirasol og Dindo kung unsa ilang gustong himuon. Kung kinsay gusto nilang mga sponsor sa ilang kasal. Iyon kong palabis ni mong gibati, diha? Huwag mo na kaso tindaw. Sige, mindset ba? Mindset. Shit. Kaya kung musugot ang gobernador, dako ka na tong garbo, uy. Og sigurado sab ko. Malipay sila si Dindo og Mirasol. Ana, mindset ba? Wag ginay kalaki ng mga butanga, Jerry. Para nako. Sila si Mirasol may atong agdon. O dili ta magbuot kung unsay gusto nilang mahitabo sa ilang umaabot nga kasal. Murag wa na gyud chance yo. Nga motuo pa na ako si Mirasol. Murag ikaw na nagya akong paglaom ini bangag sa ilong. Oh, come on. Ganong ako na masab? Ano? Oh. Why? Why? Dilayla, why? Stirulan ba na mo natural. Anghel nga magbalantay ba ka, ikaw gawin makaluwas na ako bangag sa ilong. Oh, come on. Ayaw pagsaling nga imo kung anghel nga magbalantay, Tor. Ha? Nga, ako na kayo makasulbad sa tanan imong problema. Igo ra ko nga, mugiya ni mo. Pero di yun ako'y makaluwas ni mo. I am your guide, guardian angel, but I can only guide. Okay? Oh, kaya yun na. Kinsa naman day makaluwas na ko, ane. Ikaw na yun sa imong kaugalingon. Magdepende na kung unsaon mo pagdaang imong kaugalingon. How you carry yourself. Sa kiis. O sa kiis? Kuan siyo ba? Nagkinahanglan lang yun ko sa imong tabang. Kaya kung ako lang yung usa ini kalakiha, mawa na yun ko sa akong kaugalingon. Di na yun ko makahimo sa akong misyon. Bangag sa ilong. Oh, come on, gitabangan bitaw tika. Ha? Di ba? I help you. Ay, ang buot ba na ko'y pasabot yung banga. Imo kong tabangan, aron ikaw nalang mangulitaw kunuhay ni Mirasol. Kunuhay ba? Kunuhay. Paskang! Aniya. Paskang. Hay, binuanga anang imong nauna, Tor. Kapila naman ti kaingna nga, di lagi na mahimo kanat bidan kiriwan equals 1. Kariwan na, squirot, why squirot, ya? Stilan biya ni mo. Anong di man mahimo siyo? Nga tiknik raman ni nato, aron di yun ni may dayon ang pagpakasal ni Mirasol nga to ni Dindo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, hirik, nakasiguro di ka anang imong ideya. Nga kung
akong paulitahan si Mirasol musugot sa nako. Ha? Una ba yan sa tanan? First of all, anghel ba ako, Tor? I'm the angel. Unya ikaduha, second of all. Ha? Wa pag yung kumakasuway anang mga butanga taon. Ay, sa iyo na kayo nasyo. Tuduan man taka. Tabangan taka. Kay kung musugot ni mo si Mirasol, siguro yung kung nga di yun madayon ang kasal. Bangag sa Oh, iyong... come on, Paskang! Nanasa si Paskang! Nanasan ni Paskang! Di ka lang problema nga kung nakita, Anator. Ay, delikado kayo kung ako nang sundo ng imong gisugo na ko. Kay anini, kung simba ko, musugot si Mirasol ako. Ha? Sigurado yun ko. Nga mas dako undiha ang problema. Ha? Mas dako na unyang problema ang sulod nga mahitabo. Bangag come on. selong! Oh, ano nakaingon magka nga mas dako ang problema ang sunod nga may tabo? Aber, bangag selong. Oh, come on. Natural. Ha? Huna-huna agmayo. Think twice, thrice, four twice. Prince Price! Oh, Prince Price. Kung pananglit lang. Ha? Kung pananglit. Sugton ko ni Mirasol. Oh. Unsa may sunod nga mahitabo. Oh, of course. Padugayon una ninyo ang inyong relasyon hangtod nga malimot siya ni Dindo. Unya sila malimot na siya, imo sa siyang iuli diri nako. Bangag selong. Gisuwa yan ang mabuangan eh. Hinaun sa naman eh. Gisayunan malang ka, oy. Ang pangutana, the question is, Oh. kung mubalik pa ba kaha na siya ni mo? Ikaw rabi tayo kaingon nga, wa na'y puruhan nga sugton ka niya pagbalik. Oh, tabangan naman ko nimo na higayo na ikaw na mo pasabot niya. Bangag Oh, selong. come on. Hay, wag gina na maong imong huna-huna, Tor. Naghimo lang kag imposible nga senaryo. Impossible dream. To dream the impossible dream. Sundan lang gugkusyo-gusyo. Ano lang guguglalisasyo. Di lang una ta magunahuna sa mga sunod nga mahitabo. Ang una-unaon una nato nga imo siyang pangulitawhan kunuhay. Unya, kung sugton ka niya, sa ingon anang pagiha, di nagyud unya mahinayon ang ilang kasal ni Dindo. Maura na atong tumong og toyo, bangag selong. Oh, come on. Pastilan! Imo yung kong ibutang sa dakong pahamak na. Hay! Tilan. Sige na lang, good. Maura bitaw na importante sa atong misyon. Kay makatabang tan ni Mirasol ug makatabang sa tan ni Dindo nga di siya makahinayag og himong binuang sa kong asawa, bangag selong. Hay! Deep sigh. Sige lang. Ako nang timbang-timbangon ng imong gisugyot na ko, Tor. Oh. Okay? Di una ko musanong dayon. Una na ko og kalibuan kahigayon. 1,000 times. Una ko muhimo sa kong okom. Oh. My judgment 1,000 times. Tungig ka. Basta siya, ha? Aha. Tabangi lang yung ko. That's it. Bangag selong. Oh, uy. Di nagpitingin. Hala. Oh, nipidingin. Ha? Huwag dyan palibak, Tor, eh. Huwag palibak. Sa kay Toyo yaning panuaya eh. Oh, Din! May buntag! Unsay atong ikalagad nimo? What is our, unsay ningli sa lagad? Your servant. Yo, sir ba? Okay. Bangag selong. Oh, come on. Kuminaw, kamoy agong tuyo. Aha. Ilabi na ka, Paulo. Lingkod din, lingkod. Sitting down. Di ko magdugay. Here's the chair. Yan, Higo. Uy. Kay pasidan ang tanamundaan. Labi na gyud ka. Uy. Tungod kay nahibaw kong nangulitaw ka ni Mirasol. Wow. Ayaw na lang pamakak. No. Nahibaw ko. Kay gisultihan ko ni Mirasol. Nga naninguha ka niya. Bangag selong. Kuan. Suway mo lang gutong ako din. Wala. Kuan, batisting. Pagtaro nga. Wa pa siguro ka makailan ako og skinsa ko. Last lang nina kong pasidaan ninyo, ha? Ako og si Mirasol. Kasluno na. O kung magsamok pagani mo gihapon na mo, ikaw, alis to lang ka. Ay. O gamon doa. Ay. Mapili. Di na unya mo ikita nining dapita. Nakasabot mo. Kini nga kong isulti nimo. Last na lang din akong hangyo, Hariming. Og nang hinaot ko nga imong paminawon og sundon. May tungod na sabna sa kasal nila ni Mirasol, nay. Misulti na ko si Mirasol nga mihangyo na siya nimo. Naibaw naman siguro ka, nay, kung unsay akong tubag.
Nahibaw kong nagdumot gihapon ka ni Dindo. Bisag dili lang para ni Dindo. Para na lang sa imong igsuon, Reming. Nagpaubos og nangayo nagpasaylo ni mo si Mirasol. Hatagi lang sa in-town siya gigayon. Kaya lisod kayo nga ikaw rin bugtong niyang igsuon. Nya ikaw pag dili mo tambong unya sa ilang kasal. Dili na maayo para sa atong pamilya, Reming. Pero nay, sa inyong pagtuo, maayo ka ha sa pananaw sa uban nga si Dindo mo ipakasal ni Mirasol? Nga napagya maginastanan nga si Dindo maugyo nagpapatay ni Arturo kaniadto? Asa may kangil adun ana sa pananaw sa mga tao? Sa ako nang giingon nimo, nga way basihan ang tanang mga pasangil batok ni Dindo. Nahukman na kana sa korte nga inosente gid siya. Para nako nay, kung ang korte napatuo nila nga inosente si Dindo, ako di og di gyud ko mutuo nga wa siya kalabutan sa kamatayon ni Arturo kaniadto. Husto na, Remeng. Dili na ta maghisgot anang mga butanga. Ang importante nga ato masuportahan ang imong igsuon. Kay dili ta makaako nga ato siyang pasagdan ug iangin sa atong mga kaugalingong pagtuo. Sagdi lang nay. Ikasubo ko, sa pagkakaroon, wa pagyud ko kahimo sa akong hukom. Kung naangay ba kong musuporta sa ilang kaminyoon. Kaya sa pagkakaroon, bugat pagyud sa akong buot ang desisyon nga gihimo ni Mirasol. Kita katosyo, sa sinultihan palang daan ni Dindo, di gyud ko kaako nga siya mo'y makatpanag-iyas kong asawa. Bangag sa ilong. Oh, come on. BS! Biis. Bitaw sab. Sakto man ka to. Sakto ka. You're right. Monanda ko kaya kung pagsupak nga siya gyud gipili karon ni Mirasol. Bangag sa ilong. Ay, size. Sas. Ang problema na to, Dili Iniron. City ha, Dili City. Size to. The problem is, Aha. kung saan na to ni pagsulbad, nga nakatakda naman yun. Ang adlaw sa ilang kasal. Mao lagi. Ang akong gingon nimo siyo, nga kinahanglan nga uyunan ako nimo sa akong gihangyo nimo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kining, kung mangita lang ang taglain to, kanang, di lang ako, ha? Not me. Nakisa pa may lain nga, wa naman tayo laing mapamalihukan. Ang masadog si Padre Darwin, ikaw na lang gyud kay mas kasaligan ka. Unya nakasabot na sa kaining atong sitwasyon karon. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kining, Bueno. Buinal ko no. Buinal ko no. Ator ni buinal ko no. Hatagi pa ko kutub ug mator kining. Give me a chance. Okay? Kung angay ba kung musanong sa imong gihangyo. Doon na tako'y nahuna-hunaan. Pero kining musugot man gini. Hilom na. Ayaw na paatag ugma. Aha. Kay nagdagan ang oras. Maglisod niya tagukod. Kusog na ba kayo namdagan? Usi kayong panahon kung dukidugayong paninato siyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Di man yun ingon anak ka sayon, Tor. It's not that easy. Okay? Kay daghan pa kay taog angayang ikonsiderar ini. Unang rason. The first reason. Dako pa kayong questionable. Kung dako ba og puruhan nga sugton ko ni Mirasol? Ikaduha. Second of all. Lalisunon pa kay ni ang akong nagway. Naghirig ni mura ni katumpagon. Ikatulo, third of all, watay kwarta para makasukol ta ni Dindo. No money involved. Fourth of all, ikaw pa, kung saan na to, aron magkabalik ta dito sa ilan ni Mirasol. Kay, wala, gibaharan na baya ka. Gibaharan na mabaya ka niya nga, di nakipaantuo sa ila, di ba? Sayo na nasyo. Kanang tanan mo mga gisulti, di taangay mo balaka na. Kay sigurado kong puruhan nga sugton ka ni Mirasol kay sa itsuraan maya ka, ha? Kay itsuraan ka, di, ang imong itsura, mayo, gwapo. Oh, ang imong naong, lubot rin na ni Kwan. Dindo. Oh, come on! Come on ba nga? Kani, oy! Oh, sabi ka. Ikaw rin kaingon nga mas gwapo magkanako. Unya karon, imo na hinoong bakwion. Dito tinood kong sulti sa una, oy. Sabi ka. Karon mo'y tinuod nga suraan ka. Ay lang kabalaka siyo. Sanong na lang yun, karon yun dayon. Kay ako'y bahala nimo aron sugtod. Bisit. Bisit yung pagkabutanga. Ya, sao man na to iniron din. Nga naman kay court order. Paminaw, Joe. Dili ko gusto nga masabuag pa ning isiwa. Ngadtos uban. Labi na gyud ngadto ni Mirasol. Kay kon mahibawan is uban, nga gipang embargo na nga akong mga kabtangan. Basin niya glaino nila sa pagsabot. Maingon sila nga, nabangkarutan ako. Wala nga sayo na din, kitara. Pero di ko mo surrender ini. Yan ang mabawi na ko ang tanan.
Ya, Saman. Kato to plano. Ato tunday nun? Ayon sa. Lisod kayo kung maalanganin ta. Nagkapabor pa ron si Mr. Alvarez. Pero sagdi lang. Paabot mo sa akong signal. Talanganin pa kayo ron kung ato nang himuon. Meaning ato karong nga sitwasyon. Kailangan nga makakita kita og maayong binta ini. Ang mahinungdanon karon nga wagay mulikoy nga istorya ngadto ni Mirasol. Kaya dako kayong kauwawan ako kung mahibawan sa tanan. O magtuo sila nga nabangkaruta na ko karon. Ay, blima. Kalaom ka na ko na din. Usa na lang makaluwas na to ini, Joe. Kana, kung makasal na niya ni Mirasol, sigurado kong mabalik yun na to ang atong gahom kung makuha na niya na to ang mga bulawan. Reglado din. Naaryo permis mong luyo. Biyete ka biyan. Salamat. Salamat kasi mong pagsuporta na ko, Joe. DJ Kung una ginunya kang mabulahan sa tanan na ko mga nindot nga plano, Joe. Huwag mo abot ang higayon ngang tanan. Muluhod na unya nato. Ilabi na gyud na si Alvarez. Okay raman ko tayo, bisag dili siya mo tambong. Wa man tayo mahimo kay iya man sa nang katungod. Unsay okay? Para nimo okay. Pero para namo ni nanay nimo dili gid na maayo. Panhian ng imong anak tintay, ha? Aron ato kini masabutan. Ay da, na istorya na to nako siya gahapon dire. Pero hugot na gid ang desisyon ni Riming. Ug ato na lang sad siyang respetuan siyang katungod. Pida gyud oy. Buang magitingali ning babayhan na. Na. Di na lang ta musultig bati dire kay magkubot na. Ay, Okay ra tayo, uy. Di na lang nato himong issue si Rimingkod. Nakasabot pa sa ko siyang punto ba? Og dili sa dato siya madiktahan sa iyang pagtuo. kanang babayhan na, no? Maorganay lahi na itong kinaiya din, he. Kusog kay mo supak-supak. Mula yung korek. Pasag din na lang lagi, tay. Ang importante nga, dili ta magdinumtanay din sa ato. Siya maginagdumot. Huwag man ta masuko niya. Pero nga nang ingon anak maginang iyang batasan. Ayaw na lang lagi naghimo ang isyo, Jire. Ay. Dawato na lang nato nga ingon anak ginasriming. Di man ta kapugol sa iyang desisyon. Sige. Bahala na siya. Sawayon siya sa mga tao. Total, siya naman siya madaot sa libak niya sa mga bisita na to. Basta kay ako, wag yung kauyon iyang ipakita niyang batasan. Dili lang ta angay masuko ni Riming, tay. Wa man ay kaso ba kung dili siya mutambong? Ang importante na ako nga maayo ra gyapon ang among relasyon. Bitaw, mo na importante mindset ba, Jire, mindset? Di na lang tanian ang mga bati nga istorya nga mauna-una makapabuwag-buwag na to din, he. Ipalabay na lang na nato, good. Makalagot. Sige, kaglagot. Simbahan ko. Wa pala ko magkapugong ay. Diya? Makatilaw siya sa akong kasuko. Pugong lang ko. Hangyo lang gid ako ninyo, tay, nay. Dili lang gid nato kontrahan si Riming. Kanya, siya naman nakadesisyon na ka. Bangag sa ilong. Oh, come on. Abi ni motor. Karon pa ko bati ang kahadlok ining imong gihangyo na imo nako. It's the first time of my life sentence that I'm afraid. Unsa mataw imong kahadlukan? Unsa biya ka? Ha? Ay, nahadlok ko kay sukat masukat. Wa pagyo ko kasuway. Anang mangulitaw ko. Ay, mura nang gingon nga ang wa pagkasuway, panuway. Kang buwanga. Kaya anghel ba ako? Anghel ko, I'm angel. Panuway. Yung nga, way kadlukan. Usaray mong ikadlukan. Usaman? Di ba, yung ka usaray mong kadlukan? Oo. Ang pagpatuloy. Ayaw sama. Di na lisod. Tudluan ta ka. Usaon man, be. Usaon. Ingon na niya, ha? Ingon na, no? Kanang magatubang na mo ni Mirasol. Imo siyang palabtikan o mga nindot nga pong. Maingon ka niya,
maanya kay siya. Nya, malipay ka makakita niya. Nya, wa ka makasabot siya mong gibati. Nya, inguna na ba nga, kuhan ba? Inguna na ba nga linya sa istorya ba? Bangag sa ilong. Ang kamot. Di ba mo mag-uwi kayo? Uwi man, Tor. Ya, kuingon ko, ana. Pobre, uwi para ni mo, kay wa pa makakasuway. Muna'y gitawag og diskarte. Mga patukob ba? Patukob istorya ba? Sabiya ka? Mura magsugurano ni Parigi, eh. Diskarte, pre. Kasi ang buang nga, eh. Pero di ka makalitan si Mirasol kung inon ako si Ana. Ay, natural nga makalitan. Kay siyempre, makisabot man sa dayon na sila nga midiskarte na ka. Pero natural, imo maginang sugdan pa sa pagpakigsuo niya bangag sa ilong. Oh, come on. Usaw na ko siya sa pagsuod, ha? Saan mo pagsuod? Dad-on ni mo siya, dad-on ni mo siya chocolate. Chocolate? Oh, chocolate. Kana bang naay almond kay paborito ka na niya. Almond? Oh. Ay, muna'y akong gingon ni motor. Oh. Nga problema kay ng watay kwarta. No money involved, even one centavo. Wata, problema. That's a problem. Kung sa may atong ipalit og chocolate nga, di kaliso magay nagpalit og bisag purol. Sagdi lang so. Ambot bang di na to na problema ho ng kwarta. Na ako'y nahununan. O sa man, purol? O sa may nahununan mo? Sudlo na to ang among bahay nga way makakita na to. Ha? O kinahanglan nga makalusot na dito paingon sa tunnel. Kay tuwa dito sa underground na ko taguy ang usa ka kaban nga bulawan. Bangag silo. Come on. Sudlon yun na to. Kinahanglan yun siyo. Kay kung makuha na to labing siguro nga mabulahan yun ta og di na tabaglisod sa paghimo sa itong misyon. Bangag sa ilong. Oh, come on. Delikado yun ay. Usaw man na to pagsuod dito nga wa magkakayawi sa inyong underground. Naibaw ko kung asa taguy ang yawi siyo. Naara sa mong kwarto ni Mirasol. Mao tay unang sudo na to rito. Ang among kwarto. Tuwa na mo gibutang ang among secret vault. Ang yawi. O kung makuha na to ang yawi, sigurado na nga makasuta sa underground unya. O makuha na nato ang tanghang bulawan. Bangag sa ilong. Oh, come on. So ito pa magkakas mga agianan nito. The way, ha? So ito pa ka. Pasing mo kanta na lang niya tag my way, ani. Suhito yung kayo ko. Kay ako ko'y nagpa-design sa mong bike niya to. Ako rin hibaw sa mga sikretong agyanan dito. Bangag sa ilong. Oh, come on. Oh, sige. Be, ato na ning planuhon og bayo. We will plan this. Aron, kita masipyat sa atong misyon. Is. Ha? Usay is. Sige siyo. Planohon na ito nagmayo. Kung unsay mayo na itong buhaton, bangag sa ilong. Come on. Ming. Oh. Noon sa naman ka, ganihara man kang murag, wa mahimutang. Nata ko'y isulti ni mo ba nga importante kaayo? Asa man? Kuan ba? Secret lang ni natong duha, ha? Di ko gusto nga doon nila masayod ini. Ikaw rin konsultihan ini. Bahin man na sa unsa? Bahin ba ni Paulo ba? Kaya nga naman des Paulo. Kuan ba? Ambot, uy. Sa tinuod lang, gikulbaan man ko bahin ni hangtod karon. Kaya giunsa man di ikang Paulo? Kuan man gudming. Nagpaila man gud siya nako nga siya kuno si Arturo. Unsa? Arturo? Oo. Siya kuno si Arturo. Ngano kung na Arturo siya? Matod niya, Ming. Ang espiritu kuno ni Arturo misud sa iyang lawas. Uy, kakuyaw kud ana. Kano sa siya misulti nimo ana? Actually, duha ka higayon gyud nga misulti siya nako nga siya kuno si Arturo. Anong nasuhod man sana siya una-una? Ambot lang, Ming, uy. Nagsago lagi ning akong gibati ron. Nahadlok ko og naglibog ko kung tinuod ba gyud ang iyang gisulti. Anong libugon masad nimo ang imong kaugalingon niya? Nga nakailaman ta kung kinsa siya. Pero Ming, mutuo ba ka anang ingon nga kanang ingon anang istorya nga ang kalag sa tao musod sa laing lawas sa tao? Na, di gyud ko mutuo anak miroy. Mutuo hinuon kog nayawaan. Kana bang nasudlan og daotang espiritu? Hala, mao ba? Pero sagdi lang, alang kabalaka og ingon nga istorya.
Ako'y makikistorya ni Paulo kung unsa na iyang gipanapit nimo. Sa tinuod lang, no. Maong miingon ko nga wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Kaysa diha man kong gipapiyong ko ni Paulo sa akong mga mata, o gihikap na ko ang iyang mga kamot, mura magit og tingog ni Arturo ang akong nadungog niya. O niya, iya kong gipahinumduman dito sa among suruyanan daplin sa baybayon kani adto. Nga dili gid mi magbuwag hangtod sa hangtod. Ang buot nimong ipasabot nga mura na kang nituo sa iyang gisulti nimo. Ambot oy. Hangtod karon nanglimbawot pa man akong balhibo sa iyang mga gipakitang lihok diri nako. Og naglibog ko kun nganong nahibaw gid sa tanan. Imposible kayo nga ang tanang gagmayng detalyes na hitabo na mo ni Arturo kani adto iyag yung matubag. O gani, mas nahinumdum pa siya sa mga kaagi na mo ni Arturo. Sige lang. Ako ra lagi na istoryahon si Paulo. Salamat kaayo, Ming. Gusto lang yun akong mahatagan o katinawan ining tanan. Kaya nahadlok yun ko. Wa ko makasabot sa akong gibati hangtod karon. Dur. Ni aram day kanini. Muamba ko gamay. Obsta. Ni aram day kanini. Stand man. Abi kong tuwa ka sa Cristina Limpio. Ay, wan, nidagkot ra ko din nisyo kay akong giampos Ginoo nga mulampos unya ta sa atong mga plano. O, come on, time pa una. Kita kayo ning balita, Ron, ha? Ha? Kita kayo ni. Siyam na. Did you see it? Oh, you read. Basa. Uy. Hala. Siyam ni, tinuli balita asyo? Kuyawa ko na ni. Tiwasag basa. Continue. To be continue. So hito ko inisyo. Naibaw ko ang tagyaan ng Villa Casa, /Dindo. Pero kurat ng balita kay bagong tagyaan na day ang mga Alvarez. Bangag sa ilong. Basa lagi. Aron sa ingon, magkakita kas tanang detalye. Detail. Okay. Kiwason o niya rin ako og basa siyo. Ako na ning hipuson ang daspan og silhig. Come on. Kuya uning balita. Kung lain ang tag-iya sa Villa Casa. Villa Casa, dili Villa Casa. Villa Casa. Kung sa pamaylaing negosyo niya ni Dindo. Nakasingit kit. Karinderyahan na lang niya na siyo. Pero makaingon sab ko nga Mayra tor. Mayra. Si Mayra? Mayra kay naibaw kay ko sa istorya ng kasa. Uy, naibaw kay ko pangag sa ilong. Come on. Sa mga istorya na. Kanya to pa na siyo. Tungod na sa bisyo ni Dindo, mabitong giunay ito niya ang kaugalingon ng amahan para makalusot siya sa tanan niyang tulubagon. Dako man kay na siya sa iyang amahan kanya to. Bangag sa ilong. Come on. Imbi. Si Imbi. Mau ba? Grabe ginakadautan si Dindo. Mabitaw nga nakapanghupaw gyud ko siyo. Kung nganong kanapang tahasa ang gihatag sa Ginoo nako. Kaya kung naibaw pa ko na pinakalisod yun og delikado kay nas Dindo, uy, kuli kayo nga mausab yun siya. Lucio, Paulo. Come on. Ming! Uy, ikaw mo na namin. Bangag sa ilong. Come on. Lingkod Ming. Ayaw lang, Pao. Salamat kaayo. Di isab ko magdugay sa akong tuyo ninyo. Come on. Usa man taday among ikaalagad ni Muming. What can we alagadize? Kuan. Doon na lang ko'y gustong klarohon. Labi na gani mo, Paulo. Bahin sa unsa man na, Ming. Bangag sa ilong. Dili ni bangag sa ilong. Oh. Kanang... Bangag guys. Abi ko Bangag mo. guys. Kana bang... may kaso na ba kung doon na mo tinguha sa akong igsuon ba? Labi na gani mo, Paulo. Huwag yung ko'y supak. Gani, malipay ko kung ikaw iyang sugton. Ha? Tinood kami? Tikim! Bangag sa ilong. Tikim! Si Tikim. Tinood kaming. Kanang... Gusto gani ko nga mutabang pagani ni mo. Uy, masway. Uy, masuya. Pero doon na lang ko'y wa mauyuni sa imong aksyon. Unsa man, Ming? Bangag sa ilong. Dili lagi ni bangag sa ilong, Paulo. Kini bang ako bang akong tuyo ba? Nanong nagpatuo man ka sa akong igsuon nga ikaw si Arturo?
Tubag ako. Titi, Titi. tubagator. Yuti. O sa iyo, te. Usay tor. Usay tor. Kuan. Nganong, siya nganong niyo kag tubagator. Ganay, lipat ko na. Murag na, pasensya na kami. Mahimog ako yung tubag sa imong pangutan naming. Klaroha lang ha. Unsa nganong niingon kag tur? Ha? Kanang, dili man gud ikaw akong gipangutana, siya man siya. Kuan, kanang, Ming, ay lagkasuko, Ming. Oh, ganun. Pasaylo alang ko daan kon unsay imong paminaw nga, nasayop ko ini. Diretso ako og tubag, Paulo. Kuan, Ming, ang tinuod, kanang, Sige! Lausa sa pag-istorya ba? mas kalisuran eh. Pasensya na yung kay kami. Nasa dispaskang. Pasensya na kay kami nga. Ako ratong gituyo. Kay di man ko gusto nga si Mirasol makasal ni Dindo. Bangag sa ilong. Di na sa lagya bangag. Time para good. Ha? Magklarohay ragot ana bahay na, Paulo? Uy, hanap pa din eh. Be, kun maumang gani ng imong katarungan, Oh. parehas sa Augusto. Ha? Ako sab, dako kong supak na si Dindo mo ipiliun ni Mirasol. Uy, masoy. Kisa ngas masoy. Muslinga. Pero, Paulo, kanang magpaila ka og mamugos ni Mirasol nga ikaw si Arturo, dili man gyud na maayo. Uy, Kay mao ginoon nga, mga bakakon mo pulos. bitaw buang nga. Sorry kayo, Ming. Pero sa tinuod lang, disidido kay ko nga mga sawa si mong igsuon. Bangag sa ilong. Kung maora man daay nang imong tuyo, pangulitaw siyag tarong. Ayaw sa gulig dinuang. Maglago tinuos Mirasol ana. Istoryahin lang gud og tarong. Mas malipay gani ko nga ikaw ang iyang piliun. Mo ba, Ming? O lagi, ganihar ako sig ingon o lagi o yagi, tabangan pati ka. Oh, bangag sa ilong. Pero pas ka buanga sa doy. Na nasa dispaskang. Kinsa sinaspaskang. Silingan ka po nang itapok na sila dito. Oh. Wan, nasukur buto na ako sa Mirasol da. Wala, mo ba? Mo lagi na, bakwi ala ng tanan nimo gisulti. Ikaw lang kasyo. Ha? Ikaw lang ka. Uy, nganong ako naman sabtor o kamon? Kay ngano? Naibog sa kasakol igsuon? Kaming duwaming, maibog mi ni Mirasol, di ba siya? Bangag sa ilong. Ha? Ayaw lang ko si Tor. Oy, sultihan ka lang mo tinuod ha? Si Ka, ay lang. Ha? Sultihan ta mo tinuod. Oh. Bisan kinsa ninyong duha ang subton sa akong igsuon, pasado na mudaan. Uy, Ha? huwag ka na. Oh! Murag dindot na, Ming, da. Si Lucio na lang, Ming. Siya na lay tabangi kay dako masag kayo na siya o gusto ni Mirasol. Bangag sa ilong. O ka na! Asawas ka no! Hoy, kamo Kisam duha, paminaw mo ha. Silingan na. Paminaw mo. Ha? Bultak na rin siya. Nitsit naman sa... Bidiga na ganda ka din na hungaw. Hindi hungaw bagat sitsita Minaw mo mo ha. datag ko. Paminaw mo. Oh. Magsabot ta ha. Ah, Magsabot ta. Oh. Mayo nang magklaruhay og seryoso taan ang mga butanga. Aha. Di ko gusto binuang. Kung maumanggit gani na ang inyong tuyo, naa pa mo'y panahon sa pagpaminsita. Uy. Wala. Pero, Ming. Oh. Ming, kasalunon na biyanas Mirasol. Napakatay mahimuha namin. Uy, nga nang wakman. Naapay taas nga panahon. Kaysa Disyembre 20 pa man ang ilang kasal. Napay duha ka buwan kaping nga paabuton. Daghan pa kay kausaban nga mahimo. Ug dako pa kaayo og tsansa nga usanin niyo sugton sa akong igsuon. Kana! ha? Kano? Kano? Kana da. Muna ganahan kami maminaw na nga mong isulti, Ming. Bangag sa ilong. Nya, ing na lang ko ninyo ha. Isag unsang orasa ing na ko ninyo. Kung moadto mo sa bay, paibaw lang ko ninyo daan. Namo mo'y number na ko. Tiksi lang ko daan aron makaandam ko sa pagtagad unya ninyo. Yes! Kana! Kana! Kisanas kana! Asawang ka no! Bangag sa ilong. Salamat, Jakiring! Bangag sa ilong. Nakabantay ko nimo ba? Murag luyag gid kaayo ng imong naong. Aw. Ako? Kinsa pa man day akong gikaistorya ron.
Din murag yung kabuas mo kong galingon, uy. Sukat pag yung kani atong usang adlaw nga murag na kay lawom kaing gyud na una. Waray kaso, Mirasol. Tuod ay, asa di si Tito Jerry? Tuwa sa simbahan. Doon na lang ako'y gustong klaruhon niya. Kaya si Tata Manggod, misulti na ko nga nag-istorya ko na sila ni Mayor. Nga usa si Mayor nga may muluhod sa ato niya kasal. Gisultihan bitaw kong nanay bahin, ana. Hasta masag ko na sa kapitan. Oh. Nanghupaw na sa kaglawom din. Bebe. Tugani ko no bikon unsa gid ng imong problema. Sultihi ko din do. Kuan Mer. Actually, di man gyud ni siya problema. Ang ako ba, tigali, himuon lang natong simple ang atong kasal. Mora din ay magyuna ho na? Simpulo lang gud nato. Kuan manggod kanang nag-istorya manggod mi ni Tito Jerry atong naging adlaw. Mato niya, gusto gid siya og ingranding kasal. Maulagi na sa tatay, uy. Pero, wa man ay kaso din kon natay mga dakong tao nga bisita. Sama sa mga mayor o kapitan. Magtinabangay lang gud ta. Plano ra ba gyud ni Tito Jerry nga hasta ang gobernador iyang inviteon og himuong sponsor nato. Unsa man kita imong gusto din do? Maulag ito. Gusto lang ko simple ba? Kana bang ato lang suod nga kailang atong inviteon. Yun na ragod. Ikaw sa nawa sa kay Klaro. Wabi ako malimot nga katong nagistoryahan ay nilang tatay og nanay. Ikaw ba may misuggest ana nga hasta ang mayor og kapitan ato yung inviteon? Oo, maulagi pero nausab ko nga akong huna-huna, Mer. Gusto lang ko simple ba? Ikaw good. Pero naina na ba ni tatay ang kapitan ug ang mayor? Tabangin lang ko pasabot, Mer. Kanang di na kayo tamadak ano gasto ba? Total, layo pa man sa bang atong kasal. Ikaw? Sige. Ako na lang unyang sultihan si tatay og nanay anang imong nauna. Kay ako, yun na saguan ng simple nga kasalangkod. Ug ko nahinay ka naman gani og invite ang mga kapitan, sigurado man kung makaya ra sa dato ang gastuhan kung magtinabangay lang tang duha. Salamat kayo sa imong pagsabot, Mira. Magsabot ang tag-usab. Bahin ang atong mga plano, ha? Hey! Tuwag yung klaro ni mo, Toroy. Nganong wala man ni mo ang kuna sa tubangan, ha? Ni Reming. Unya, ako pag-iimong giduot aron manguloy tao ni Mirasol. Kabong. Nagsabot naman tasyo. Ha? Miuyo na biya ka na ko pangag selong. Come on. Wa pa gani ko muuyon. Naguna-una pa ko. Pero ikaw no. Hey, maldito yung kay ka. Ako giimong giduot pirme. Ay, una na lang gusto pa, Kasyo. Kung makasugod na ka, tindo mo niya resulta kung ikay akong pambato, bangag sa ilong. Come on. Pirmi ko ni mong ginuot. Di mo ko ginuot sa bungbong nga na ko'y kasibugan pa. Hey! Baya. Ano kay katrasan na siyo? Wa pa gani kumiuyon. Naguna-una pa ko. Pero wala, ikaw, purbida dyan mo. Pero nanong naging wa ni mo ang kuna ni Remy nga ikaw si Arturo? Bida sa ni mo eh. You are Arturo. Nanasad, you are Arturo. Saktura tong akong gibuhat nga wala ko ang kuna. Kaya di man siya kauyon kung akong ang kunon. Tabangan biyatan niya nga usa na to ang makangkon ni Mirasol bangag sa ilong. Come on. Mulusot yung katorda. Ay ako lang tong gisakyan siyo. Para di ta kontrahan Riming. Maldita ba siya na akong sister-in-law bangag sa ilong. Come on. Yatagang yung maglabad sa otorda. Labing siguro. Ay, ako na sa'y madungtan ini umaayo ni Dindo. Nilisa. Dindo will dumutays. Sige, sagdi lang siyo.
Way kaso na nga dumtantan niya. Ang importante, nga di gyud sila makasal ni Mirasol, bangag sa ilong. Ay, oh, come on. Basta ha, tudluin lang ko ining mga butanga. Ay, wa pa ko kasuway og ingon ini. Ay, Ako na lagi bahala ni mo. Sabihan ka, oy. Ako'y coach ni mo. coach! O coach, para mulampos kita ini. So ito kay ko ng Mirasol siyo. Kung unsao ni mo aron imo na siyang mapasugot, bangag sa ilong. Oh, come on. Unyag sugto na ko, ha? O sabay sunod nga mahitabo. Usin- Kung sugto na ko, unsa man? Siyempre, magbuwag na sila ni Dindo, ana, di ba? Bangag sa ilong. They will get apart. Humano niya silang panagbuwag. Unsa pa'y sunod nga mahitabo. To be continue. Siyempre, iuli yun na ni Monacos Mirasol. Kay ako maging na siyang asawa, bangag sa ilong. Kapon, baya, no? Baya. Mura na igbula nga, dali ra kayong ipasa like a ball that is passing by. Bangag sa ilong. Timan nilang siya. Timan ni, nga duwa-duwa ra nang imo. Ha? Na malihog ramang yung kunimo ini. Ayaw na yung kayo kalapas sa mga rules and regulations niya na to. Ha? Iya, so may rules and regulation di ay ito, ha? Nga di ka pwedeng muhikap-hikap ni Mirasol. No hikapais. No hikapais. Ha? O niya, di ka pwedeng mukis niya. No kiss sa size. Ug labaw sa tanan, di ni mo siya romansahon. No romance. Bangag sa ilong. Ay. No romanize. Ay ka. Oh, wanay rules na to. Wa sabtaw na sa una-una, Toroy. Mao gani, basta kay di yun na tinudan na yung imo. Ang aturang tuyo, nga magkabuwag na si Dindo o si Mirasol, aron di madayon na ilang kasal, bangag sa ilong. Oh, come on. Dala, sige. I will oyonize. Oyon ko, na. Very good, very good. I love you, I love you. I love you so. Ay. Kami kikisan mo ko ni motor. Hindi mo bayad ka ni mo. Bayad saya. Ay, dako good ang akong pasalamat ni Mosyo. Mo ni tinosyo, wa gyud masayop ang Ginoo sa pagpadaan niya nimo para mo tabang nako. Bangag sa Oh, ilong. come on. Ay, baya, no. Nadagyo ko sa ulo-ulo ni mo. Nadagyo sa head-head ni mo. Nadagyo sa ulo-ulo. Wa ko maghid-hid ni Mosyo. Ha? Karong hapon. Ha, karong hapon. Mahimong adtuon dayon nato sa Mirasol. Ha? Ato sa adtuon. Mayroon kay naatay back up dito. Si Riming. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ha? Padiha, oy. Sabutan na nato ni Mayo. Magplano ta, Tor. Kung unsao na to, nga di ta mabulyaso ini. Magplano ta. Mag-family planning ta. Ay, yapang ka na yapang ka. Kay kutas pa kayo ni Misyuna. Oh. Paminasyo, listen. Aha. Ingon ane ang atong tirada. Bangag sa ilong. Pito ka barangay captain. Unya, duhak ka mayor ang muluhod ninyo, Mirasol. Unya, ang tanang mga konsihal din sa ato, imbitado. Og maayo nyo niya ni ang, akong putsabot ba? Ha? Mauna niya ni ang pinakadako nga kasal gini ba nga mahitabo ni tuiga dinhi sa tong lungsod. Tempa-tempa ragod tay. Oh, pinakabungga gini. Kadaghan na gud anak tay. Ako ang tumagay na. Ha? Mayo ng daghan, ha? Aron ba nga makaingon ang mga tao nga dili gid basta-basta ang atong bansagon ining dapita. Ha? Ako mangingiingan si Padre Darwin nga ang arsobispo gi mukasal unya ninyo. Hala tay, uy. Kadako na ka na itong magastuan na, uy. Panihong ko ang arsobispo. Si Kuan, si nga tututo sa usamis. Malimot ko diba? Ay, naunsa ka man ay. Ha? Gibangan ka sa imong mabana? Si Dindo ba na? Usabi sa pinakadaghan kay negosyo din sa ato. Wala kaso, uy. Bisag ang tibok lungsod pa'y atong bisita. Tay. Si atay. Tay. Tay. Nabi ato higihang yun ako si Dindo pa. Amay nun, anam, mira. Unsa? Unsa man? Mihangyo siya nga kung mahimo ko no. Simple lang ang kasal nga mahitabo. Dili siya gusto og ingrande nga kasal. Unsa? Uy, dili ka na mahimo, uy. Nahibaw na ang tanan
nga ingrandi gyud ang mahitabo sa inyong kasal. Di na mahimong simple lang. Mauwaw taan nas mga bisita. Mauna na akong giingon ni mo, Jerry. Sam ka niya. Kadili uta ka magbuot-buot laging imo. Ang angay gid nimong agdon, sila si Mirasol og Dindo kay sila may kaslon. Unya, usaw may nilong na, nahinay ka naman na. Di masan na akong sa, kay mo may gisulting Dindo na to, nga ingrandig ilang kasal. Igo na kong mitabang nila. Aw kun maumang gani na tay. Ayaw na lang palabig panulti sa ubang mga tao. Kay basin og madak-an naggasto si Dindo ana. Bida, sus, naunsam sa Dindo, oy. Magtilihik man siya. Daghan kayo sa kwarta. Hoy, Jerry. Ikaw ba yan, o? Ayaw gani pag-iningon ana, oy. Abi kay na siya daghang kwarta, emotion siyang paimuslan. Biday, tintay, mindset ba, mindset? Mindset. Ang ako lang ba, tintay ba nga? Siya ang ginag-ingon nga, ingrandig yun. Bisan palagi. Kinahanglang mag-agad ta nilang Mirasol kay sila may kaslon. Wa man siya nagsugo ni mo aron mangingon kas uban, mindset ba, mindset? Pinang pisos ni mo gina. Unya, unsaon lagi ana nga, basin og musanong ang gobernador nga muluhod nila. Unya, ang asobispo, kaila ka kisar asobispo. Itsa man. Ilang, di lang tayo lang, kay Kwan. Siya man siya mukasal unya nila. Siya man san, asobispo. Diyos, pwede bang god ang i-cancel kung dili gustos din dog pabongga god? Ikaw, sus, mindset, uy, mindset. Di na mahimo. Mindset. Uwaw kay na sa atong bansagon. Bansagon ito ba? Mga mayor o mga kapitan, hasta ang konsihal o niya, ha? Mantinilan na ito pansit o bihon? Uy, di na mahimo. Uy, naunsa ka man tao, no? Kung unsay gisaan ni Dindo, kinahanglan nga iya gilang tumanon. Mindset ba? Na, di na lang na nato lalisan tay. Amo nang istoryahan og usab ni Dindo kun unsay gyang hukom. Bida. Diyos, bida gani. Kinahanglan nga di ganyo usbon ang inyong giingon nga ingrande. Kay dako kaayong kauwawan kung man tinilang na ninyo ang inyong kasal. Unsa man? Ready na ka? Bangag sa ilong. O kamon, usabay tanaw ni mo na ko, aning akong hinapay, ha? Ha? Gwapo na ko, ini, amay handsome? Ida na napaya naman. Huwag dako ka kayong liki. Ha? Siyam na imong hinapay, pinatunga, pinadaplin. Hindi klaro. Okay. Sobra pa kas gwapo siyo. Anghel ko kasyo. Sakto kay kas barog unya. Hang kayo ang dating. Wow, oh, come on, pangag sa ilong. O kamon, usabay lang ipangyaw-yaw ni mo diha, Tor. Usa ko'y hank. Hang pa, hank. Karabang sexy body, macho kayo ba? Pangag sa ilong. Kaman, kayawa naman noon ko anang imong ipanulti diha, Tor, oy. Basig mabali na hinuon ning atong misyon, are. Oh, pero giyawan man kasyo. Wa man kay angay kadlukan ini. Pangag sa ilong. O kamon, inki. Si Inky. Nahadlo ko. Kaya basig makasa na hinuon unya ko sa uban ini. Imbis anghel ko, mahimo na hinuon niya kong yawa ini. Uy, di is in him is you. Natasa na, oy. Di is in him is you. Sama na. Di mo na mahitabos yun, oy. Dapat. Kabutan ni mo? Ha? Bilib gani kay kunimo kay mitabang yung ka na ako pagsulba rin ng problema, ha? Bangag sa ilo. Oh, come on. Iki. Buhay. Sige. Ang kuyaw. Nga ikaw, Ray, nibilib na ko unya, wa na makauyon ang Ginoo nato ining atong gihimo. Ay, di sa tingali siyo, ay. Ang ato ba yung gihimo karo nga makatabang rabayatan ni Mirasol, ilabi na yun ni Dindo nga di siya makasas kong asawa, bangag sa ilong. Oh, come on. Okay na, Tor. Okay na. Ayun na, sige, balik-balik ka ng imong katarungan niya. Tabangan na lagi ka. Basta sabot, ha? Ayaw yung kong basula sa unahan. Kung palanglit, dili epektibo ning atong himuon. Ay, bida sa naman. Di lagi. Di yung kumubasol ni Mosyo. Dakom ganin akong pasalamat kay laom kayo kag pagsabot na ko bangag sa ilong. Nala, sige. Mamisita na ta silang Mirasol. Ug sugda na nato ang mga diskarte. Sige. Basta sunda lang yung tanan na kung gitudlo ni mo, ha? Pabor kay ni nato kay naasab si Riming nga anda mo tabang na to bangag sa ilong. Oh, come on.
Unya, unsa may pong ni Tito Jerry? Dili sa musugot dindo. Kinahanglan gyud ko no nga ingrande ang atong kasal. Tungod ti daghan na kayo sinaingnan nga mayor o konsehal. Apil na ang mga barangay captain. Gani ang gobernador gipaabot na lang ang musanong sa invitation. Oh, mao ba? Nganong mura man kag nag-uol. Wa man ko mag-ul, Mer. Ang ako ba nga? Basin o sobra sa kadaghan niya sa atong mga bisita ba? Mas mayo tingali nga ato lang limitahan. Di lang ginato daghanon kayo. Na mag-expect na lang gyud ta nga daghan ang manambong din. Pero sagdi lang gud. Masabutan naman na natong gastuhan ba? Di man sa di kapasagdan sa imong gasto. Mutabang man sad ko. Ang ato bayang coordinator, dako gay ito gipangayo kon anha sa Coliseum ang reception sa atong kasal. Mahal kayo ang banda. Niya na pa'y manayaw. Bayaran pang MC. Unya ang light o sound system. DJ Max Remax. Kapat yun to 5 million ang gipangayo. Wag tayo mahimo din. Ato na lang ginanggastuhan kay mo naman ay nasabutan. Doon na lang siguro niya ko'y ihangyo ni mo. Unsa man na? Kung mahimo, muhuwam lang una ko di mo kwarta para niya sa atong kasal. Pero bayaran taon niya dayon ka. Ako lang niya dublihon ang akong bayad di mo. Uy, kalain ko di mo din do. Ngano ko itong nag-hiskot makagtubo. Pero, time para gud una. Din, musugot lagi ko nga ato na lang tungaan ang gasto sa kasal. Total, ato bito ng kasal. Kuan man god. Pasensya na kay ka, Mer. Kuan na apike gyud ko ron sa akong budget. O wa pa man ko'y namaya sa akong mga kliyente god. Pero sige lang. Ako ipariguro ni mo nga bayran tagyog ka. Ako ginang dublihon. Promise ginan ako nimo. Nah, murag dili gyud ko makasugakod og ingon anak kada kong kantidad din do eh. Ang ako ra siguro ikatampo no sa atong kasal. Pwede ra siguro 2M. Mao ba? Pangitain na lang ko nagpaagi ko. Total, layo pa man sad bitaw atong kasal. Pero, asa kay maayo, Mer? Kung paigoon lang yun nato ang 2 million. Dako naman kayo ng kwartaha ba? Dako na kayo ng hikay. Mura na sabna o ingrande. Limitahan lang ko na to ang mga tao. O di lang tamo kuha o kanang banda ba? O kanang uban pang mga wana kayo kinahanglan na. Ambot lang. Pwede naman siguro, pero istoryaho lang una na ko balik si tatay og nanay bahin ana. Ilabi na ang atong coordinators kung sa may himo ni anang 2M. Hey, paigo na lagi na. Atong istoryahon og una ang coordinator. Aron nga mahibaw sila kung pilagi makaya nato nga budget. Nahala, sige. Atong pahibaon aron dili na ta magkapuliki unya in. Lingkod. Lingkod na Paulo. Lucio, lingkod. Salamat, Meng. SM. Dili ni SM? Dili ni SM? SM, salamat, Ming. Bangkal sila. Si Awa, gid ni Boy. Halawa para ba maabot si Mirasol? Tapay gilakaw. Paabot lang mo kadiyo ta. Basig karon taon-taon na ano to. Pabuto na namo, Ming. Paabot lang gani. Pero tempayo na. Kisa maganin yung duang desidido kay mangulitaw ni Mirasol. Si Lucio, Ming. Ako ba to, Pao? Bangag silong tarong dia ba? Oo. Ako na ito, Ming. Angayan kay kasi mong gisulob siya. Lagi. Wa na intay lain, Ming. Nanghuam lang taong kong Padre Darwin ini. Ay baro, Padre Darwin. Mao ba? Angayan man kasyo. Kaya mo kag pareunon sa imong gisulob. Bawa. Abi na ko mura kong Hank. Mura sa bitaw. Mura kag si Ding Dong Dantes. Mura di kong si Didi. Salamat, Ming, ha. Ding Dong Dantes. Ding Dong Dantes. Pero
Uy, paminaw ha. Hindi daw daloy tayo. Bangag sa'yo. Oh, come on. Magsabot ta ninyo ba? Ah. Ako, di gyud ko gusto binuang. Oh. Kung mangulitaw gyud gani mo sa akong igsuon, kinahanglan tinarong yun ang inyo. Tinarong yun ang iyaming. Mihangyo ganina siya na ako nga siya na lang yung kuning manguyab ni Mirasol. Bangag saylong. Ha? O gamon, ako ba ito'y mihangyo, Tor? O istipaw? Kisa man di. Usam ka. Oo, di ay no. Ah, basta. May nang magklaruhay ta. Di gyud ko gusto og binuangan ninyo ang akong igsuon. Kay kung may bawaan gani nako, nga dili mo seryoso ini inyong katuyuan dinhi, ako mismo mao'y numero 1 ninyong kaaway. Sobra pas tinarong ng iya ni Lucio Ming. Gusto magani siya nga siya gi makapangasawa ni Mirasol. Bangag saylong. Malipay ko kung maunay mahitabo. Pero, sagli lang, mutabang ko ninyo anong bahina. Paningkamot lang sa gyud siyo. Ha? Kay kana akong igsuon buutan, kaayo na. Pero, desab ka angayang mo kumpiyansa na. Kung imo na siyang binuangan, kay mas maltita pa na kay nako. Wala ka suming. Tinarong magyuning kang Lucio. Di ba siya? Bangag saylong. O gamon. Time para good. Kabantay ko da. Ha? Nganong ikaw mo insister, Paulo? Mura man og ikaw mo idunay akong interes ako igsuon. Kuhan mo god. Naibog mo sa kunin ni Mirasol Ming. Pero mas dako gyud og gusto si Lucio nga siya mao'y makadama sa imong igsuon. Bangag saylong. Bueno. Sige. Bueno, nasas Bueno. Bueno. Anak silingan na namos bueno. Kamuray na silingan, ako sad. Mag-ampo ko ha. Nga ikaw ang mabana sa akong igsuon siyo. Uy. Mag-ampo gyud ko siyo. Mao, maming. Iski. Sige. Salamat kayo. Ay, suka kalipat. Karong taon-taon ha, maabot na to. Ay, tempa. Usa may gusto ninyong mainom? Orange juice lang, Ming. Sige. Diyaw na mo kadiyot ha. Ako sad Ming, Uji. Si Uji. Dili Uji rakasa. Orange juice. Nakasod yan. Kasuday. Katiman. Ay. Tor, pahitay ning kalakiha, uy. Puro mag-ako'y naipit, tinoon ini. O, come on. Ay, lago pagbagulbul dasyo. Puslan man nga niya nata din eh. Digahin na yun. Bulang pus lagi tayo ni. O, sige. DJ Suwayan lang yun na ito ini. Pero kung di ganit na ko kaya, muatras lang ko ha. I will back out. Sustilan biya na ni mo. Ikaw ba? Wa pa ka nagkakasugod. Naggunahuna nagkakatras. Bangag sailong. Agkamon. Wa pa ko kasuway o gingon ini. Lahi masabdi ay ang atong batiod ini, Tor. Kusog man sa di ang kulba. My heart is ratatatatat. Is R-L-E-S. Tasa. Dapa man. Unsa man ang is R-L-E-S? Sinugdanan relisod anasyo. Dapa nyo. Kung masugdan na ganyan ni mo, maka-addict na ng manguyab ka. Imbe. Sa imbe? Mau ba? Biyan eh. Okay. Pero, kining ato ang himuron ba? Kinala nga presence of mind ang yun, ha? Kinala nga kontrolado yun ang imong kaugalingon. Kaya usahay na ba? Maano na ba ginayin ka sa ato gibati? Alalayin lang yung kutora. Ha? Kaya masipya tayo ni. Di ko anadog. Ingon ining sitwasyon taon. Sige, salig lang na ako siyo. Kay duha ming mo backup ni mo. Nasiriming o nasad ko. Bangag sailong. Oh, come on. Sige pala na. Suwaya na ko ni. Bisag unsa kalisod. Oh, come on. Musalir ka kining naunaan nga paagi nila ni Lucio Arturo aron masanta nila ang umabot nga kasal ni Mirasol ug Dindo. Kay galaan ayo sa pas pagpaminaw uban pang masumpay na sugilanon ang yawa nga gustong manghel. Tagsuat Emmanuel Nadila Sacol ubo sa direksyon ni Ria Arellano, Spener Joel Bensi, recording editor Randy Tayad, sound man Ricky Bangis Garing, dalit sa RMN Drama.